Netizen nga usa sa nagpost kabahin sa giingong insidente sa pagpandagit sa dakbayan sa Talisay nangayo og pasaylo samtang City Council motuki og paagi aron kapugnan ang susama nga panghitabo. Ang detalye sa report ni Femery Dumabo. Tuna ni Talisay City Councilor Gail Restauro kinsa mo'y chairman sa Committee on Peace and Order nga mapalabang diha sa konseho ang responsable nga paggamit sa social media. Kinaron kapugngan nga mag-una pa sa social media ang mga taho kalabot sa gingong krimen sama sa kidnapping inay moadto sa kwerpo sa kapulisan. Matod ni Restauro nga dako mang tabang ang social media sa information dissemination apan angay usab ma-regulate aron di makamugnag panik ug kahasol sa uban. Posibleng usa ka resolusyon ang ipalabang aron pag-agni sa katawhan nga motaho una sa Talisay City Police Station sa di pa magpost sa mga krimen nga nahitabo. Sa ato sa nang tun-ano kay di taganahan nga mo ka encroach sa freedom of expression, although ang social media makatabang man gid siya sa nato pag-disseminate og information, pero siguro ang tenor lang sa atong resolution is more prudent lang ta nga mag-post ta kay kanang social media it will affect man sa kadaghanan god. Samtang nangayo na og pasailo niadtong weekend ang usa sa mga nagpost kalabot sa kidnapping incident sa Talisay City. Siyang post siya miingon nga nakasaksi siya sa pagpangayo og tabang sa usa ka babae nga gikukod sa usa ka van. Apaning bago nangayo sig pasaylo nga nakahatag og kahasol sa publiko ang iyang post. Matod sa Talisay City Police nga ilang giimbestigar ang mga gipost sa gingong attempted abduction sa Biasong ug Kansuhong. Apan ilang nasuta nga di tinuod ug anaa sila'y mga saksi nga mihimakak sa post sa babaeng netizen. Para sa itong mga Talisay nun, wala tayo reported o wala nahitabo nga naay kidnapping sa base sa ug kato atong basihan sa mga nagpost verified ug ato ang na-investigate nga wala gyud nahitabo nga kidnapping dinhi sa Talisay. Uban ni John Solon. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.